Nanapunta sa adlawng Sabado, Pitsa 22 sa Nobyembre 2025 magisunan no data kuata lalapwa ta og noodles pero ilabay na to ang timpla sa noodles no kay mo makakidney makaigsunan ko asin karat na siya og magugas ta og katong improve na to ang pagluto ni no ang noodles nga naay bitamina nga mahipos sa tong alawas pinagi sa pagsagol og okra magigsunan gato lang okra tag 50 lang kilo sa klape na isay magdaghan 30 pesos magigsunan. Okay. Iwa tani nani na pagluto no ilabay itong otron ko ilabay itong sagol sa noodles no o anita maggisa ta og ahos pero ang atong mantika gamiton no delikado mahimo olive oil magisunan pero why olive oil vegetable oil lang magisunan o aron dato-datura ba. Okay na po laser ang kadaot ba dito di ba nagit ka no maglikay na gyud ta o kana okra gigisa ng okra no parang natay bitamina sa atong noodles no kaya mga noodles hindi na to gamiton inatag ang puto. Okay misyon na kayo kani po inatag po ning kuana paradiso so ato lagi ning pahimuslan nga di makadaot sa kalawasan di ba di ato ilabay basta kay ilawatong yun ato nang mga hinabang kay atong himuong nindot o lamian nga di makadaot nindot lamian o di makadaot o diara wala na istorya ha. Okay pag tayo usikan nga pagkaon kay kalisod ng panahon atong takuban o ato na po ng ukban ukban na po kaya timplahan mga isang sangay po gamay ng atong istorya ni magigsunan nakatsamba po daw wala po bitsinan bitsin aron saman sa may sumpay nga masangay awan na tilawan bitsinan aron tilawan. Okay okay lamian yung magigsunan. Salamat na yung adlaw atong tanan. Okay bye.